Gipasidunggan sa Negros Oriental Commission on Women ang mga kababayenan o grupo sa mga kababayenan na nitabang sa pagpalapnag og gender equality o women empowerment sa ilang komunidad. Giila isip babayeng garbo sa Katilingban sila Melinda Mamak nga tiga Valencia o Erlinda Garlet nga tiga Ayungon tungod sa ilang pagpakita og kaayuhan sa ilang komunidad. Giila isip grupong garbo sa Katilingban ang Unified Women's Organization sa Canlaon City ug ang Bodegas de Tambo SLPA sa lungsod sa Ayungon sa ilang mga proyekto na nanghatag og panginabuhi sa mga kababayen-an. Ako nagpasalamat gud ko sa kagamhanan probinsyal nga naghimo sila komisyon nga naghatag og pasidungog sa mga babaye nga adunay kahibalo kung unsaon pagbarog sa ilang katungod ug kamaong mohatag og inspirasyon sa ubang mga kababaihan. Ang Garbo Awards ang pinakadakong pasidungog na ihatag sa mga kababayenan o mga grupo na nanghatag og inspirasyon sa ubang pang mga kababayenan. Gipanguluhan ni Mamak isip President sa Valencia Paunay Farmers Association kung diin siya nahanas isip usa ka leader og na-practice ang iyang entrepreneurial skill isip mag-uuma. Nakadawat og tropeyo og cash prize ang matag Garbo winner, giawhag sab sila na gamiton ang pondong ilang nadawat sa mga proyekto na makahatag og kaayuhan sa mga kababayen-an. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV.